uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo ang labing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalandog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan ang gitara, ipalandog ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Daygunta ang Ginoo, siya tuburan sa kaayo. Sa pasaylong paghigugma, wanay sama pa kaniya. Daygunta ang Ginoo, uban sa katawag hudyaka. O hari sa mga hari, sa langit ug yuta, tugtugan ang gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan ang gitara, ipalanog ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanin. Kalawat sa ulog ang obligatory memorial within the Archdiocese of Cebu, ang pistahan ni Maria Birhen sa Fatima. Atong sa ulog kini tumang kalipay, atong ilangat kaniya ang atong mga pangaliya sa iyang pagdusok nini nga pangaliya nga atong samahan, ang atong madawat, ang atong giampo. Uban sa pasalamat, laing adlaw, lain na sa nga kay kayo na alang kanato diha sa padayon sa atong mabuhat, paningkamot, paningbasok sa panginabuhi o pagpangalagad. Niluan nato kasing-kasing, una, aron kita mayong angayan ang pagsaod ng Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan, o kaninyo maigsuon kay nagalapas ako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ako kang Santa Maria kuning ulay sa tanang mga mga santos o kanimay igsuon aron yung kiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano ta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. Mamahan imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak nga maamong inahan usab.
Itugot nga sa among pagtuman sa mga hangyo sa bulahang Birhen Maria, maningkamot unta kami kanunay pagbag-o sa kalibutan, pinaagi sa pag-ampo o pagpenitensya, aron matukod ang ngarian ni Kristo o makadangat kami sa kalipayang tunhay. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tao nga naghatud kang Pablo mikuyog kaniya hangtud sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paagpason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, mga taga Atenas, nakita ko nga kamo mga rehilyoso kaayo kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad ug sa pagtan-aw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulitan niining pulunga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga naania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao ug kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daanan niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya, pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Unsanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala baliha sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babay ug uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan. Dayga siya diha sa kahitasan. Dayga siya kamong tanan niyang mga anghel. Dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang mga hari sa yuta ug ang tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Mauunta kini ang iyang pagdayi. Gikan sa tanan niyang mga butang mga alagad. Gikan sa mga anak ni Israel, ang katawhan nga suod kaniya. Alleluia. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Sa kanunay pagdaygon ng Hari o Diyos, Amahan ug Anak ug Espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaasap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumalani San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria ang asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. So kita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, ningon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya ningon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ikan sa buhat sa mga apostoles, si San Pablo, nga miadto sa Atenas, sa lugar, famous lugar sa Greece, kay kini man ang Center of Education kanadto. Dito tayo mag-eskwela kung gusto ka mahimo kanang expert dito ka sa mata nga field. Kunya dito kanang gitawag og pantheon nga usa ka templo. Pan in Greek meaning all and theo means God. So all gods meaning usa ka templo nga makita nimo sa siyudad sa Roma nga mosulod ka dito, donated by the pagan king to the church. Nga sa mga altar, daghang kay mga altar, mga ilang mga gods ibumutang diha, klase nga Greek gods. Kunya kanang usa ka murag ba grotto diha among the altars, dunay blanco, walay Ginoo diha. Kung sabot nga para kanila tanan man mga Ginoo gods ang ilang ibutang diha sa altar, may altar but tingalig na ay musipyat nga wala kalimot sila, busa dunay gibakante didto nga usa ka group sa altar. Unya pag-abot ni Pablo didto atubangan sa mga intellectuals, mga bright man sila mga Griego, yang gitudos ang Ginoo nga kining blanco nga niya part sa templo mo ni ang kanang Ginoo, ang Ginoo magbuhat sa tanan. So explain niya further about sa Ginoo nga siya ang hari, ang tanan magbuot. So he was able to convince the whole assembly na tungod sa Ginoo nga gipaila ni San Pablo. Fast forward sa gospel kanabang at the foot of the cross, by the standing by the cross, meaning duol sa tinan sa cross, sila ni Maria Magdalena, si Maria o duha ka Maria dito kining mga Maria. And according to some scholars, they are sisters-in-law. Tungod kay kini si Cleopas gila nga igsuon ni Jose ang bana ni Maria. Sa other non-biblical apocryphal texts suggest they were half-sisters. Nagsuon ang ilang inahan si Santa Ana. Sanglit kay Santa Ana na biyuda man sa iyo, kung saan naman si klain mo na mga half-sisters na Salome o kini si Mary of Cleopas. Katong panaw dito paingon sa Emmaus nga nay gimension si Cleopas and the unnamed disciple, kauban ni Cleopas, most probably according to scholars, he was the wife of Cleopas. Kay mga bae, di man i-mention ang alan, kay they are not non-entities in the community of the Jews. So, wala sila dungog. Unya, atunahon, kanabang ang presence sa mga bae dito sa tilan sa cross. Yung tao sa lalaki, there are 3 women. Where are the men? Sa panahon dito sa pagkabanhaw, si Maria Magdalena o kanduhak mga bae o uban pa nga mga bae kapitan, depende sa Ebanghelyo nga sila man ang dito may adto sayo sa buntag, asa ng mga lalaki. Ang tanawon karon sa simbahan, ang manimbahay, men were shadowed by the presence of women. Unya tanaw nato diha sa pagpangalagad simbahan, ang dominant nga mga nag-alagad mo ang mga babae. Tanawon, pila-pila na daghan ubay-ubay ang laki pero mas daghan pa ang babae. So kining nasa Ebanghelyo nga si
Maria Magdalena o kining si asawa ni Cleopas, si Maria Salome nga inahan ni Santiago ng Juan nga mao uban si Joanna nga asawa sa opisyal sa ni Herodes mo na dito kay gikan sa Galilee kadto sa Jerusalem nitabang sa ilang bahandi o sa ilang support ngadto kang Hesus. So kina sila klaro kayo nga naa sila papel sa kaluwasan. Ipuyo kang Hesus, mitabang kaniya o ang presensya. Hain man sa panahon sa pagdakop ng Hesus, hain ang mga tinunan, ang mga apostoles. Wala na. Ang mga babae rin nagpabilin dito sa cross, uban ni Juan, the beloved disciple of Jesus. Yung tanan na ito nga, ang by the standing by the foot of the cross, duol, sitting by the window o nagingkod dool sa bintana kanang ito duol siya. So kadto mga tao lang nahigugma magpaduol sa ilang gihigugma. For example, sa usa ka tao nga nahigugma sa babae magpaduol gid siya. Kung kay timaan gid sa ibang higugma o kanang mga paningkamot sa kaluwasan, kung gusto ka maluwas magpaduol ka sa Ginoo mo na sa pag-ampo, pagsimba mo nang papel niya. For example, kung tanas pag-alagad sa panahon nga ang bata maghilak ng gabi, kinsa man ang mubangon, babae. Dili kayo ang rakin, no offense to the husband. So babae ang mubangon kay diha tested sila sa pagpangalagad tungod sa ilang pahigugma. Kung magpaduol kuno ka, muna tungod kay nahigugma ka sa katao, muna si ang mga Maria, tulog ka Maria, tungod kay dako ilang gugma pagila kang Hesus, ang nubos, nagpaduol sila bisan asa pa sa kalipay o sa kasakit tuwa sila. Wala nga kinahanglan ang atong kanang pagpaduol sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo, pagsimba. Aron kita makaangkon sa kaluwasan nga gitagana ni Kristo alang kanatong tanan. Unya karon kanang obligatory memorial man ni Santa Maria ang Birhen sa Fatima, hindi napakita si Maria ngadto sa mga bata, tulog ang mga bata, si Lucia o kay mga ikagaw dito kaunom ka higayon nagpakita sugod sa karong adlaw May 13 hangtod sa October 13 nagpakita si Maria, the apparition of Mary at Fatima. Sabot si Fatima is named after the name of the daughter of Prophet Muhammad. Kay at the time during the Ottoman Empire nga mao nga almost some portion of Europe nga nahimo nga under the rule of the Muslims. So muna nga ganlang kining lugar sa Fatima named after the daughter of Prophet Muhammad. Kanya ingon ta nga unsa may mensahe sa mga birhen kay katong higala naman ang gira World War, First World War. Kanya ang dito mensahe sa mga birhen sa mga bata, una mo nang kanang pag-ampo sa rosaryo matag adlaw alang sa kalinaw o pagpaundang sa gira sa unang gubat sa kalibutan. Ug uban pa ang mga mensahe. Unya mo na nato nag-awhag si Mama Mary diha sa kanunay pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Alang sa kalinaw sa atong kasing-kasing kay mayon pa ang professor, the more you pray the Holy Rosary, the less you commit sin. Indeed, it's true. Pag rosaryo sa drive ka, di na ka makahinumdum o mga marites. So maglaba mo mga rosaryo, samtang naglaba ng rosaryo, di na makasingit ang mga kanang marites, mga istorya, batok sa inyong mga bana, sa inyong mga silingan. Wala, kay pag-ampo naman ang content sa inyong utok. Muna nga, ang giduso ni Mama Mary, ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Inautod kita, ano paduol kita sa Ginoo, ano makatun sa kaluwasan, paduol ta kaniya, unang pinaagi sa pag-ampo. Daghan mga pag-ampo, oral prayer, o kanang prepared prayer, na nakakanimo, maagi na makaduol ka sa Ginoo. Palihog manindog alang sa mga pag-ampo. Gitanyag sa Dios kanato ang kalinaw sa pagiguli pinaagi ni Jesus ang anak ni Maria. Magampo kita nga maani
kanato kanunay ang maong kalinaw. Moingon kita, Dios sa kalinaw, panalangini kami. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga ang simbahan magmakugihong magdala sa mensahe na Jesus ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kalinaw, panalangini kami. Nga sila nga nagdumala og nagmando, magdalag kalinaw, hustisya, ngadto sa kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw, didto sa Middle East o sa kalibutan, hinluan ta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit, sa gahom nga nagdalag kasakitan, ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Alang sa mga nasud, diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasud, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang kahimmanag, nukleyar, o nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan, sa diaglogo, o diplomasya, o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, Panalangini kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita, alang ni atong mga nag-antos, tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw, sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo, diha sa mahusay kahimtang, ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay, ang mga sinalikway, o wala higugmaa sa atong katilingban, makasinati sa pagpangga sa Dios sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makakita og makabatyag sa mahingkugmaong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga sila nga nanag-una kanato, diha sa kamatayon, mabanhaw ngadto sa kinabuhi, sa nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kalinaw, panalangini kami. Nga mahal sayod kami nga ang tanang mga maayong butang na ikan kanimo, ihatag kanamo ang gasa sa kalinaw, pinaagi sa gwahanang pangama ni Maria, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo, giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong ipakita sa kaayong awa
Unsaon ukar pagpayo kanimo nining tanan giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukod. Unsaon ko karon pagbalus kanimo nining tanan giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukod. Sa kayo ngaway sukod. Mga igsoon, magambok kita ang akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mahalad ba ng atong mga panginanglan, dunggo ng dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapusranan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios, nga pinaagi sa pagminayloay, nining mga halad, nagapaambit ikaw karamo sa usa, naghalangdon nga pagka-Dios. Itugot na ngamuyo kami, nga sama sa nakiila kami sa imong kamatuuran, magpuyunta kami kinabuhi, magsibo sa mong kamatuuran, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap Ibayaw kanimo. ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo Samahan Dios at tunay magahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo sa among pagsaulog, nining Panginoon sa Burahang Birhen Maria, o pagdayeg kanimo tungod sa imong mga gasa, sa iyang pagdawat sa iyong pulong, diha sa iyang putling kasing-kasing, nahimo siyang takos, pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan, o sa iyang pagkatao magbuhat sa kalibutan iyang giandam, ang pagkaymugso sa simbahan, sa iyang pagdawat sa tilan sa cross, sa kabilin sa Diyos ng gugma, iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak nga matao sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo, sa pagpaabot sa mga apostoles sa gisaad na Espiritu Santo, iyang giusa ang iyang mga pangaliya sa mga tinunan ug busa, nahimo siya nga sulundon sa simbahan nga nagampo. Sa dihang gibayaw na siya sa himaya sa langit, iyang gialungan ang nagpanaw nga simbahan
iyang inahanong gugma o mahigmaon siyang nag-aga kanamo padulong sa langit ng pulianan hangtod sa may mayaong pagbalik sa Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos nga ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kinalang kanamo ng lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat, kaniyong pag-usap, mihatag nini, ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumo, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilim nun, atong kalawaton karon. Hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Paghandom sa kamatayan pagkapanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimamahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo kaming giisip nga ngayan, matubang ug walagad kanimo. Imuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusan diha sa Espiritu Santo,
O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan. O gimuang nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa mga pare, Riosa, kanamong tanan imong tingog karon, o gipanalanginan. Inom ni usab ang aming suon nga nangamatay ang among gihandong santos nga misa, malaumon kami nga sila mabanhaw, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, o himua kaming angayan, nga magkaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban San Jose ang putli nga bana, uban mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila ami ko nga daygon, ami ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniya biya kaniya, gihatag na kaniwa gahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pero maghiusa kita pagkampo at samahan, uban ang atong panginahanglan, atong gamiton, ang mga pulong, ang tudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw o grasya ni adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo ang ginharian, ang gahulugan, himaya, Hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyong ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa Pagkita kalim. kining kalinaw sa pahiyong pagtagad. Peace, shalom, kalinaw. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan atagi kami, sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makadawat kani. Apa ni pamulong lamang kung maayo ako.
sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kaliwat ka, kay gawan ng Diyos, ug ang lubos na mula. Iyang ang trono sa may bako, ang bahanlian na iyong mga tubo. Iyak sa kalun, katukang Israel, iyang imatuod o ituman nagmatinudanon siya sa pulong niya nga tukang Abraham. Gayuntang Ginoo sa Sukod manang pagmahal, alang ka na ipakita mo ang kamatayon walay gapu sa pagpugnaw niya dakong kalayo. Ninunuwa siyang midaog o sa kamatayon nakabuntog unsod ungon mong pagmahal alang kanim ipakita ko alos siya pagahisgutan tinilis sinukod ug Panginoon pakitaon mo na ako sa himpit mong kaayo ug pasabta ko sa pagkamadanimon mo. Akinig kasing ko sa gugma alang kami mo.
Magampo kita. O Ginoo patalinghugi o nga mapunguron ang imong katawhan o gimua kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun makalabang gikan sa karaan nga nasa bagong kinabuhi diha kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. At mawiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcinea, Et spes nostra salve, adiclamas, Ixus Filipe, ad suspiramus, gementes et plentes, in lacrimarum Dei. Ia advocata nostra, elus tuos misericordis oculos, ad nos converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio mostendi, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulces, Virgo Iyampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Para mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Bumaga umuway kinutubang Dios, maban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas o kalag sa mamayaong Birhen Maria, na naghimong taguangkan sa imong anak. Himuha kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, maban sa iyang padayunong pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug sa walay pagkapalo nga kalayo sa impyerno, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin ka natong Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta!